Problema nga giaksyonan dayon na usa ka adlaw human mabarita dinhi sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang nagharag nga bay sa Purok 3 Upper Riverside, Barangay Kamputaw ning Dakbayan sa Sugbo. Giaksyonan dayon kini sa city government. Ani nga tong follow-up report. Kini ang konkretong Pinoyanan nga giokupahan sa tulo ka pamilya kilid sa Sapa. Nagharag na kini nang liki na ang haligi o ang pundasyon sa istruktura nga peligro nang matumba. Nakaingon niini ang baha nga unang niigo ni atong Oktubre sa niaging tuig o gisamutan sa baha sa nakalabayng Sabado lang. Apan mas dakong problema kay naabot na sa Sapa ang pundasyon sa balay. Hinungdan nga nikipot ang agianan sa tubig. Tungod nini mismo ang mga tag-iya sa balay ang nagpatabang nga magguba na kini sa hingpit aron di na makaamong sa ilang mga silingan. Gipaabot namo kini sa buhatan sa Committee on Infrastructure ubos ni Konsehal Jerry Guardo nga mao'y nakig-alayon sa probe alang sa dinaliang aksyon sa problema. Klaro gyud kayo nga nagdahirig na gyud. So dili na gyud siya structurally safe and sound nga puy-an. The owner were already advised for evacuation. Last year pa sila ni voluntary pag-evacuate, wa na ginapuyo sa balay. This is immediate, no? Kung makita man nato nga kung madugay pa ni siya, posible nga makakos siya og damage to other properties. So, nakuha naman ako ang consent and authorization sa tag-iya sa maong struktura. Tungod kay way babag sa clearing operation, sanglit ang mga tag-iyaman ang gustong maguba na kini sa hingpit. Wa maglangan ang probe team o gisugdan dayon ang clearing operation. Usa ka adlaw human nato ma-feature sa Balitang Bisdak kining problema karon sa mga mulupyo diri sa Purok 3 Sitio Upper Riverside, Barangay Kamputaw. Gipatuman giaksyonan dan sa ato ang city government. Diin ning mga orasa gipahigayon ang clearing operation or demolition nining naasoy nga istruktura. Matod pa sa pangulo sa probe nga dili mahuman sa usa ka adlaw kun dili mula na't pinigpipila ka adlaw considering dunay portion nga konkreto o gikinahanglan nga ipaagi nila sa proseso ang pagguba niini aron masiguro nga way mahitabo nga disgrasya. Ngayo kong pasalamat nga karon nalihok na ang akong gi-request nga maguba na niya mo ang balay. So, sa tanan naglihok karon, ngayo kong dako kayong salamat ug sa Balitang Bisdak. Careful gyud ang atong mga tao, so di ta mag-expect nga paspas ang ilahang trabaho. Higpit usab nga ipatuman sa dakbayan ang paghawan sa 3-meter easement sa kasapaan. Kini aron pagsiguro nga walay makaali sa agianan sa tubig sa ingon mapugan ang grabing epekto sa baha. And this is a warning sa katong mga balay nga na nagpuyo sa within the 3-meter easement. No? We are really serious in the implementation for the clearing sa 3 meters nga right of way. Nakaginhawa ang mga mulupyo sa pag-aksyon sa ilang mga kabalaka. Pasalamat lang sad ko ninyo sa taga Jamie nga naay ni nasa ining follow-up ani nga sitwasyon. Kay anyway, dili man gyud nako matabang og bungkag kuan ang tibuok. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.